ka na si Father Darwin, kanang inyo pare, Darwin Gitgano, inyo na kadiliman na mo, Father, kay usaray among amahan to as langit, among spiritual Father. Unsa giingon ni kanang inyong Father Darwin, nga pamalik na mo sa simbahan nga tinuod. Asa man ay pabalikan ni Apostol Pedro nga mao ba ni ang unang papa sa Roma? Mao ba'y giwali ni Apostol Pedro nga pamalik na mo sa tinuod nga simbahan? O asa man ang ipabalik na niya? O atong ipabasa ni diha sa 3:19 sa libro sa mga buhat. Mao ni tanawa ra gud ninyo ang diferensya. Timbang-timbangan ninyo kung kinsa may nagtudlo sa tinuod na pagtulunan nga gikutlo gikas Biblia. Dili kay kita magpasiatab bang hambog ta nga kitay nagcompile, kamoy nagcompile sa Biblia. Pero inyo magitalikdan ang pagtulunan sa Biblia. Di naman mo inyong giwali. O, tigpabasa mga buhat, 3:19. Asa pabalikon ang mga tao? Asa man pabalikon? Ngadto sa simbahan? Dili, tanawa. Busa paginulsol kamo o balik kamo kaniya. Aron mapapas ang inyong mga sala. Aron ang mga panahon sa kayahay muabot gikan sa presensya sa Ginoo. Nakita ka, asa man pabalika ang mga tao sa dihang nagwali si Apostol Pedro sa simbahan. Sumala sige wali sa inyong pare, balik na mo sa tinuod nga simbahan. Pero sa Apostol Pedro nga inyo man kaning giila nga unang papa, lahi ang yang giwali. Nagkatawa ko ni Pastoy ba? Strong man kayo. Pero tagaan ta ni og ginagmay nga reaksyon kining iyahang mga puntos nga gi-present sa iyahang video. Ingon pa niya, wa man sila indong tawag ining almahan. Katurang naa sa gito og langit. Actually wala matisupak ana kay mabito magampo ta amahan namo naa kas langit. Gito mo ingon nga amahan namo mipilit ka anang larawan o mipilit ka anang dibisan kinsa. Ngano man kay nagtuo ta nga ang Dios nga atong amahan naa sa langit. Ang mga pari nahimo nato silang amahan dili tungod kay sila Dios or dili tungod kay nakitupong sila sa Dios. Nahimo nato silang amahan tungod sa gisulti ni San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 4 bersikulo 15 nga nahimo silang amahan tungod sa maayong balita. Muna nga motawag ta og father sa ato ang mga pari ngano man si hinungdan kay tungod kay ilang gibitbit ang pagtulunan ni Kristo, especially sa ilang misyon sa pagtudlo mahitungod sa gitawag og maayong balita. Muna mo tawag ta nila og father. Kining atong mga higalang mga dili Katoliko, particularly kining ato ang gireaksyonan karon, wala man na sila pari, piki man na sila nga iglesia. Nga naman tungod kay ang tinuod nga relihiyon nga iyan ni Kristo, ang tinuod nga iglesia nga iyan ni Kristo, si Kristo ang pangulong pari. At the same time, naapod siya mga subordinates, naapod siya tawag ining mga pari nga under sa iya o subject sa iya ha. So kung ang pundok walay pari, bot pasabot, piki na. Bana kining pundok aning pastuyan piki nga naman kay wa may pari. Ang tinuod baya nga gitawag og pastor, pari baya. Si Kristo pastor at the same time pari. So pag naay manudlo o naay motindog sa atong atubangan nga gitawag og nagpatuong pastor nya pagkahuman dili pari, piki na. Number 2 point nga iyahang tawag ini nga gisulti nga nagdulot daw itong mga pari nga mobalik daw ta sa tawag ining tinuod nga simbahan, which is correct. Nga naman kay sa karon nga panahon kung itandi nimo sa 1st, 2nd and 3rd century, ang karon nga panahon lahi man gud ni nga laban or lahi man gud ni nga away. Sa 1st, 2nd and 3rd century wala mga sektang ning buto nag-angkon-angkon nga sila puy tinuod. Wala. Nang buto lang ng mga sekta nga nag-angkon-angkong tinuod niya, nagamit-gamit og Biblia, nagsugod ni atong 16th century hangtod sa 21st century. Muna nga, manudlo ang pari nga balik na mo sa tinuod nga simbahan, tungod kay daghan naman karon nga mga sektang naa sa tong palibot, ming daghan, mikuyanap, nga naa sa tong palibot, nagtudlo-tudlo pod na sila puy tinuod. So manang pabalikon, nga naman, di ka ng mga pundok na naa sa palibot karon gawas Iglesia Katolika, Apostolika Romana, gito kod nagtao. So manang kinahanglan pabalikon. Number 3. Ingon pa niya nga di daw ta magpasiatab nga kitay nag-compile sa Biblia, kitay nagpagawa sa Biblia. Actually wala man ta nagpasiatab, wala pud nato nagiangkon. Nisulti lang tag tinuod nga kung wala ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, wa may bitbitong Biblia. Tungod sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, nakaila mo Biblia. Tungod sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, naamoy Bibliang gibitbit aron itudlo og iilad ninyo sa inyong mga membro. Tungod sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, na-enjoy ninyo mismo
ang pagbasa sa balaang kasulatan. Yung si may inyong gibalos. Instead of inyong pasalamatan ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, inyong mahinong tirahon, inyong maninoong tawag ining dauton. Last point, ingon pa niya, gitudlo daw ni San Pedro nga mubalik daw sa Ginoo aron mapasaylo ang atong mga sala dili daw sa tinuod nga simbahan. Actually, nagtuobi ako nga kini nga pastoy is nagbasa gyud ni Biblia. Ngano man kay ang Kristo ug ang Iglesia dili gyud nato pwede bulagon. Klaro man ang naa sa balaang kasulatan, Ephesians chapter 5 verse 23. Si Kristo ang ulo, ang iglesia mo iyang lawas, ug si Kristo mismo ang manluluwas sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Dili gid nato pwede ibuwag si Kristo ug ang iyang iglesia. Kung naa kay Kristo, unya wala kay iglesia or wa ka nagpasakop sa tinuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo, bugos na imong gipasakupan. Ano man kay ang Biblia nagtudlo si Kristo ug ang iglesia usara. At the same time, sumala pa ni San Pablo, bisan pa og daghan kita nga bahin, apan usa lamang kita kalawas ni Kristo. 1 Corinto kapitulo 12, bersikulo 12. So buti pasabot sa pagtuong gihuptan isip usa ka Kristiyano, obligado ta nga mopasakop sa iglesia gitukod ni Kristo. Nganuman kay si Kristo ng iglesia dili gyud na magbuwag. And at the same time, sumala pagyapon ni San Pablo, buhat kapitulo 20 bersikulo 28, pinaagi ni ining mo iglesia ha, gihugasan ni Kristo ang iyahang tawag ang iglesia, pinaagi sa iyang kaugalingon nga dugo. So mapasaylo ang atong mga sala, number 1, kung musulod ta ni ining mo iglesia, pinaagi sa bautismo ug mahiusa ta kang Ginoong Jesucristo. So kung wala sa ta sa tinuod nga iglesia, nga mo iglesia Katolika, Apostolika Romana, wala tay Kristo. So ang gisulti ni San Pedro adto nga panahon nga balik ka mo sa ato ang Ginoo nga naman kay at that time wala pa may mga sikta-sikta nga pareha sa inyo nga mga squatter nga sa pagtuo. Wala pa man. Pagsulti na San Pedro nga balik ka mo kang Kristo nga naman kay kana nga panahon giwali na si Kristo niadtong mga tao nga naay tawag anang Judaismo nga pagtuon at the same time naapi paganong pagtuo. Wala kinahanglan pagtuon. Pasudlon. Pinaagi sa pagprofess sa pagtuo and at the same time pinaagi sa pagdawat sa mga sakramentong gitukod ni Kristo. Pero karon nga panahon lahi naman gud. Abi ninyo nga no tungod sa hinungdan nga karon nga panahon daghan na magud nagkompetensya apil ni nga pastoyan nagkompetensya sa iglesia gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Mo na nga normal lang atong mga pari moingon nga balik na mo tinuod. Ngano may kung di mo mabalik sa tinuod, namo des kabakakan, ang kabakakan kadaglagan may padulungan ana. Mo na nga mintas buhi pa mauhag atong mga pari nga balik na mo tinuod. Kaya kung dili mo balik sa tinuod, inyong gisalikwa si Kristo. Kung inyong gisalikwa si Kristo, sa 1:15-6, ang dili magpabiling ka nako, may sama sa usa ka sanga, botlon ibalibag malaya, hangtod di dauban. Muna kung mutuo mo aning nga pastoy, ug mutuo mo anang mga nagwali-wali, gawa sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, diha mo mapasakop nila, sigurado gyud nang inyong kalag, kandidato gyud na sa impyerno. Nganoman, kay ang tinuod nga iyan ni Kristo, naa sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Nganoman, kay kanang iglesia gipunting ni San Pablo, sa Efeso kapitulo 5:23 o kanang sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18 nga lawas ni Kristo walay laing iglesia gipunting nina gawas sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Mo nang di ta magpailad.